Hi guys, madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, di amig tagbilaran kay nagpa-check up si Promi. Ako'y giuban kay arong mag-assist ni Dalton, di mo pa pagmata. Anda tas Promi sa Ramiro tapos sud sa Ramiro. Taning apas si Undoy kay naghatid og tambal. Mapay pag matas among ang baby, good boy among baby. Man nagilak-kilak among baby lagi. Man nagilak-kilak, buutan man yung bibi. Buutan man ni, mo pa pagmata. Hi! Hi! Hi guys! Gibagas ang suwang guys. Hi, Dalton. Mag-eat na ni si Dalton roll. Mag-eat na ni inigbalik ni tatay. Mag-eat na ni inigbalik ni tatay. Naginuktok magamang bibi. Katugon ko. Alas 4 pa ko na mata. Alas 5 may tula po rami. Ni sa dyan magbiyahe. Kaya mo kasadyo pag uli. Ito na. Ito na. Ang iton. Yes. Let's open back. Let's open back. Let's open back. Let's open back. Let's open back, let's open. Ba. Gibugas man ang si atiin si Dalton, no? Gibugas mong atiin si Dalton. Inigbalik ni tatay, mag-eat na mong bibi. Lalagi, mag-eat among bibi. Wala manignog tsakay-tsakay among baby. Wala na manig-tsakay-tsakay among baby na. Among baby. Gisipon mo na among baby. Gisipon among baby. Doon among baby. Doon. Haman si nanay bibi. Wa si nanay bibi. Wa si nanay. Ka si nanay. Si nanay. Isus. Katawa hilak. Ba. Darmi sakyanan kay init sa gawas. Singtonan na ba niya mong bata ang batuta? Handay-handay ramang pud. Handay-handay ram kabi. Isus. Gutom na ka? Mag-good boy ra ha. Kaya si nanay ha. Doktor nanay ha. Check up nanay ha. Good boy ra ha. Ito man na mag-chipa-chipa diha. Hello guys! Dahil nakusbay guys. Nauli nami. Dahil nakusbay kuan. Dahil ako'y pasalubong ni Lixie. Wa man kuning kaan kay grabing grabing gutasa. Wa man kuning kaan guys kay grabing busugan na he. Ag Prince Price ra ang gikaon og katong nay Sunday ice cream. Kay di matupoy digdad na daring Lixie anay daghang ice cream sa babaw. So kana ra ang gida ok babe. Nakalimot day kog palit og paanay gisugo kong puramin karon na raman tadtaod. Be, open. Absent trong adlaw. Wow, chicken, McDo. Unsay mo ingang mami Promi? Salamat mami Promi. Magbinuotag eskwela nakaugma ha karon ra ka absent kay nag-uban kong mami Promi check up. Okay, kay mag-ilisis mama kay grabing iganga. Kan ana. Gikan Mercado Lixie guys kay nagpalit og isda para sa buwan. Aray, ang sakita. Grabe naman pagkag nilihutan di oy. Kinadya na imong cellphone be.
Ayan, bitaw. Dungog gihapon na ho, be. Kuan ta kay daghay pag makahigop si nanay tatay is sabong isda kay si nanay daghay bawal. Dis ani kamunggada na daton sige puong anay. Bawal mantikaon si mother. Kami ramandari kay set alya nagsetali tuas ila Ati Marilo ng birthday. Adto to agas alyana nag-swimming. Ja kaming gikan ta magbiyahe kay kabuhian man ta lami ihigop ig sabaw. Unsa kay sid ang piramida to? Wa siguro? Ha? Nalunod na. Basing magsabaw po to sila. Nami ning kamong gikan gi kuan. Puungan kalamig dihang dahon. Unsa mo jung sad-an kanang udtunay? Hindi kay bawal man kag mga batong. Di ka batong? Taas kag unsa nay kolesterol? Dugay ko yung kaon o sumo na sumang ko. Oo. Agad. Ako galeras ko ko na mata. Tubo na ko. Ano laging sa ka na to? Wala magkaga disco gabi eh. Ko? Pila na kaugma ha? Na. Naminig kay kuan. Naminig sabaw kay presko pag isda nay, presko pa kuno na nay. Sana isda ata. Ito imong gingan ganiha ba? Kamarong mo na gingan ng ligja. Tamarong. Lamok liksi, magpajama ka dito. Ilisin mo sanina kay mamancha na. Bag-or ba na? Katoy mo gisoga ni ha sa pagtuman lagi aron di ko masuko. Magpajama kay gabi na nay lamok. Di na na manihapon ng bata kay nagkaag makdo. Garapod guys. Dara guys, naluto nagsinabawang isda. Diyan na po'y inununan. Ganan ko na ng isda pink. Mga anta guys. Nanay kadyo.